Dugang mga dapit sa probinsya sa Sugbo ang napasiga na og balik tungod sa nagpadayon nga paningkamot sa power distribution companies nga masugaan balik ang tibok Sugbo. Mao kini ang gitaho sa Visayan Electric Company, Conveco ug Cebu Electric Cooperative Concebeco 1, 2 ug 3 ngadto ni Gobernador Gwen Garcia ato sa duha ka managlahi nga mga tigom niadtong Miyerkules, Enero 5. That's really good news because, as you know, without power we have no water, and that just compounds the problem. Matud ni Consul Anton Perdices, Chief Operating Officer sa Aboitiz Power nga tag-iya sa VECO, 37.26% na sa ilang mga konsumidor ang napasugaan na nila og balik. Dito sa lungsod sa Liloan, 40.17% na sa ilang mga customer ang napasigaan na og balik, 16.55% sa lungsod sa Konsolasyon, 36.79% sa Talisay City, 38.5% sa lungsod sa Miglanilla, 29.69% sa City of Naga, ug 36.15% sa lungsod sa San Fernando. Gidugang ni Perdices nga 100% na ang tanang mga ospital ubos sa ilang franchise area na konektar na og balik ang kuryente. Samtang 70% ngadto sa 80% sa water pumping stations sa Metropolitan Cebu Water District. Sa bahin sa Cebeco, matod ni Engineer Hetolio Cordoa, General Manager sa Cebeco 1, 24% ang nabalik na ang linya sa kuryente. Matod niya, nag-rehabilitate pa sila karon sa mga highway. Ug sa higayon mahuman na ang ilang gitawag nga backbone lines, ila na sa trabahoon ang mga sudlunon nga mga dalan ug kabalayan sa mga barangay. Moabot og 18 ka LGUs gikan sa Carcar City hangtod sa lungsod sa Santander ug gikan sa lungsod sa Barili hangtod sa lungsod sa Sambuan ang coverage sa Cebeco 1. Sa Carcar City, 11 na gikan sa 15 ka mga barangay ang napasiga na. Unom pa lang sa 25 ka mga barangay sa Sibonga. Tulo pa lang sa 45 ka mga barangay sa Argao. Tulo pa lang sa 33 ka mga barangay sa Dalaget. Duha pa lang sa 8 ka mga barangay sa Alcoy. Duha pa lang sa 11 ka mga barangay sa Buluon, 15 na sa 21 ka barangays sa Oslob. Sa Santander, siyam na gikan sa 10 ka mga barangay ang napasiga na, 8 na sa 15 ka mga barangay sa Sambuan, 5 sa 14 ka mga barangay sa Hinatilan, 6 sa 14 ka mga barangay sa Malabuyok, 3 sa siyam ka mga barangay sa Alegria, 3 sa 29 ka mga barangay sa Badian, 6 sa 15 ka mga barangay sa Mualbual, 3 sa siyam ka mga barangay sa Alcantara, 4 sa 14 ka mga barangay sa Ronda, 11 sa 37 ka mga barangay sa Dumanhog, ug 12 sa 42 ka mga barangay sa Barili. Sa tunga-tunga sa Pebrero, gilauman sa Cebeco 1 nga mahuman ang ilang rehabilitasyon ug hingpit nang mahibalik ang mga linya sa kuryente. Nitabang nila ang linemen gikan sa Regions 3 ug 8 ug Meralco. Samtang matod ni Engineer Luel Belcenia, General Manager sa Cebeco 2, 97% na sa ilang mga customer ang nabalik na ang linya sa kuryente. Dali ra napasiga ang kabalayan ubos silang coverage area tungod kay dili kayo grabe ang kadaot nga nahiaguman niini sa bagyong Odette. 11 ka mga lungsod ug 2 ka mga syudad o gikan sa lungsod sa Compostela hangtod sa Bugos City dayon sa lungsod sa Tuburan ang sakop sa Cebeco 2. Ang bukirang mga barangay na lang sa Compostela ug Danau City ang wala pa nila mapasiga ug balik. We were hampered only in the last 4 days tungod sa uwan-uwan nga nagkuan. We were not able to energize the farthest mountain barangays in Danau and Compostela. Gidugang niya nga nagpadala sila 3 ka teams aron motabang sa Cebeco 3 labi na sa Pinamungahan ug Aluginsan ug magpadala usab sila og laing team alang sa Cebeco 1. Samtang matod ni Cebeco 3 General Manager Virgilio Fortich, naibalik na ang kuryente sa tanang feeders sa ilang substations sa 4 ka mga lungsod sa Pinamungahan, Aluginsan, Asturias ug Balamban ug syudad sa Toledo. Matod niya, 58 gikan sa 145 ka mga barangay ubos sa ilang service area o 40% pa lang ang napasiga na og balik. 15 sa 38 ka mga barangay sa Toledo ang na-energize na. 6 sa 26 ka mga barangay sa Pinamungahan, 3 sa 15 ka mga barangay sa Aluginsan, 17 sa 28 ka mga barangay sa Balamban, ug 17 sa 27 ka mga barangay sa Asturias. Tinguha nila nga makumpleto ang restoration efforts sa dili pa mahuman ang Enero 31. Pahimangno sa opisyales sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ug sa power utility companies ngadto sa katawhan
nga walay hunong ug gipanikamutan nilang mahibalik dayon ang mga suga og kuryente. Gani hapit 24 oras na ang ilang trabaho ug aduna na usab tabang nga gikan sa laing dapit. Apan ang maong trabaho magkinahanglan gayud og panahon. Hinungdan nga dili kini madali. Apan wala kini nagpasabot nga wala kini trabahoa. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.